RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among ituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawat ang daan sa atong suliran. Ang suliran pa sa idlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos ang direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko niyo sa pangan nga Merlin, hingkod ang pangidaron, minyo ug may tulo ka mga anak. Itago na lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa sakit sa akong ikaduhang nga anak nga nitakod sa iyang maguwang. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Hoy, Jocelyn. Pagmata na mo. Roland, mata na mo. Maliit na mo sa inyong klase. Sidlak ng adlaw, oh. Hoy. Ito na, day, ma. Ay, hapit na mo hayag, day. Naligo nagunas papa ninyo. Sige na, pamangon na mo. Roland. Hoy, bangon na taon mong duha. Sige na. Roland. Roland. Sas, gawa ba din ni mong tiil nga natog, Roland? Wala ka manghimasa gabi, dong. Hugawan mo kay na siya, maoy. Awa, hugaw ng hapol ron. Na, Magut ko maghabol. sas, maglalis pag yun mong duha diya. Mga pamangon na mo, sige na. Aron mga ligo na. Maliit mo sa inyong klase in taon, uy. Di lang kong ligo, ma. Lain akong lawas. Ha? Naon sabday ka, Roland? Mura ko kayo ng tanon, ma. Sumangi lang na, ma. Ron di kaligo. Ikaw kuno ano yun, oh? Ngalain mong lawas. Ginahan ba kang maligo? Hosta na. Sige. Pero ay nagkaligo, pangimasa na dito. Panghilamos o panarapo o basa nga towel sa imong lawas sa Roland. O, ma. Sige na. Palihok na mo. Ay, salamat ka nakatog na ang akong gamay. Magkahimo na ko sa akong mga buhaton ng dinis bay. Maayo kay, wa na ang duhan ako ka anak, panas sa eskwelahan. Wa na isamo ko, manglimpyo ko dinis bay. Uy, kisa rin nanuktok. Nga nang lakaw naman silang tanan. Ay, basi ka mong silingan. Kadiyot lang. Uy, Roland? Ma? Oh, nibalik pa lagi ka. Iba pa ulit na lang ko ni mama kay lain lagi akong lawas. Uy, Sakit. Nya, init ko. Ano niya, malipong man ko. ha? O, unsa? Kunya, tara mo, ma. Nalay ko'y burbur sa akong kilid, ma. Ha?
Biko na betakilid ko. Uy, hala. Unsa man ni? Lain kayo, murag manggimog ma, katol. Nya ingon si teacher basin, hangga ko no, maong gipapauli ko niya kay manakod niya daw ko sa ako mga classmates. Manakod mang kuno ng hangga ma. Unsa? Gihangga karulan? Recorded by X Thunder Gaming. Gikuyawan ko dihang gihangga ang akong duha ka anak. Kay naa pa baya taong ko'y gamay, mahadlok kong matakdan. O, bisan kinsa na mo nga niya sa among bahay. Unya, Dong Roland, kumusta naman imong gibati, ha? Kuan, lain gyapon ma. Sakit gyud akong lawas. Ug lain paminaw ng akong mga nagburot-burot sa akong panit. Katol, Dong? Medyo ma. Ug sakit. Ay, ginuukon sa man inday tao na. Uy, tao na sa nasakit ta. Ay, pastilan ba yan ni mo doon? Uy, Roland. Ma, Ah, itagas ako sudlay. apsoy. Ay, pagdoon. Palayo, palayo. Basig matakdan ka sa hangga ni Roland. Ha? Palayo, sabi, Jocelyn. Ayaw na pagdoon sa imong mangod kay matakdan niya kas hangga. Nya, doon lagi ka. Ay, di na ko matakdan. Ug hangga. Kay gihangga na sad ko atong pagkabata nako. Kamo nga wa pa hangga amo ay posibleng matakdan ini. Mao paglikay. Ayaw doon sa ang Roland. Ayaw sa. Mao ba? Ang akong sudlay lagi. Ang mata ang ipangitaan na Jocelyn, be. Ayaw ba? Be, kasab ang mama. Mirising hangga ka. Oh. Dito kay kada. Jocelyn! Patakdan tanoon ka. Ay! Awa na na. Hulong ko namang duha na. Be, Jocelyn, Roland! Ikaw, Roland, pangandam. Kay adtot as doktor. Basig manakod ka sa imong mga igsuon. Magparisita ta og tambal nimo. Ay, mahala ba des tambal nimo para hangga, Roland? Ay, good for 4 days lang una ang akong gipalit. Unya na lang ng uban, kay dili pa igo atong daang kwarta. Ay, di pa ointment, ka mahal kaayo. Stilan nga nung mahal man kaayo ni. Ay, Uli na tamo na. Kay, lain gyud akong lawas. sige, sige, mamauli na ta. Ganong gida pa man animos doktor o gipalitan pag inimog tambal. Saan kumanday ng atong anak Lando? Nga nasakit man na. Para hangga. Pwede raman guna nga di tambalan. Kay mawa raman nagiyahara. Maayo ra na bisag way tambal. Sumagod. Kita sa una di ay. Nagihangga ta. Nagpatambal di ta. Ang, wa. Oh, Pero, naluoy man kong Roland good kay naluya man. Naluya gid siya. Marang ako na lang giadtog doktor. Ma, Silen. mirag natakdan kong Roland. Unsa? Gihangga sad ka, Jocelyn? Gihangga sad ang kamagwangan namong anak. Natakdan sa ikaduha namong anak nga gihangga. Ang akong gikabalakan mao ang among gamay. Kay basig matakdan sad ba? Ang akong mga pangutana mao kining mosunod unang pangutana. Manakod gyud di ayang hangga? Tulo ang akong anak. Nagtakod na ang duha. Posible ba nga matakdan pa ning among kamanghuran nga gamay para ba ni? Ikaduhang pangutana. Unsa ka tinuod nga ang nakaagi na og hangga dili na kuno matakdan o dili na mabalikan sa hangga? Unsa may explanation ana? Dili na ba mi matakdan sa akong bana? Ikatulong pangutana. Nadapan ako sa doktor ang ikaduha na kong anak nga maoy unang gihangga. Nakatumar siyang tambal. Apan ang iyang maguwa nga iyang natakdan, wa na mosugot ang akong bana nga iadto pag doktor o paimnon og tambal kay mamaayo ra kuno ang iyang hangga. Tinuod ba? Unsa man unya kalainan ani nilang duha? Ikaupat og katapusang pangutana. May ointment nga giresita ang doktor para dali raw nga muuga ang maong hangga. Apan niingon ang taga-pharmacy nga mas maayo kuno og may lain pang ointment. Para kuno dili kaayo muuwat. Unsa ni ka epektibo kay mahal ra ba? Palihog, tabangi og tambagi ko.
Kini ang akong suliran, Merlin. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa itong programa, kini ang akong suliran. Once again, ana na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral o mga drug-related nga mga problema kay usama nako ka medical doctor o sa ka psychiatrist o sa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di karamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o diriba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is do not compare your journey with others. God's timing for you is uniquely beautiful. Ano siya? Ay mga silingan nimo nga mga himan ba? Himan tayon, no? Ayaw kasilos nila. Lain ba yatag fishing kaning kinabuya? Mga kapaspason sa pag-asinso kung asinso mga atong isgutan. So, as long as you do believe that what you are doing is correct, nga wa ka mong tamak sa mga katungod sa imong silingan, okay ra. Nindot sila mga auto da. Okay ra po, wa ka kay balo sir kana ina mga nindot nga auto, mga inutang ko na. So ala na, no? Simple living lang ta. Simple living para di ta may stress. Ug unsay atong economic level di ara pupunta. Di ta mga ambisyon na nang daghantag kwarta perme kay may stress lang ta. Sakto-sakto lang gud nga magamit sa atong inadlaw-adlaw nga panginahanglan. Okay? So, ang atong magtatampo karong adlaw si Merlin, 40 years old, may minyo ni siya, may tulo ka mga anak. Sumasa na bati natin sa punto medikal ang problema ni Merlin. Sa batoy unang pangutana, manakod gyud di ay ning hangga. Hangga is chicken pox sa pa hangga. Chicken pox ning hangga, no? O tipdas, ang tipdas may measles, no? Ang kanang hangga may chicken pox. Mga ko, correct ba ko? Nalibog na. Nalibog na sa ko, no? Hangga. Tipdas man siguro ning hangga. Murag tipdas. Yes, manakod ni kung wala ka immunization. Kay natakdan ko no ang iyang kamanghuran nga gamay pa ba ning posible bang matakdan pa ning among kamanghuran nga gamay pa baya ni tulo ang iyang mga anak nagtakod na ang duha, posible ba kuno matakdan po ng usa. So nabaya tay mga kuan Merlin, no? I do not know kisa imong pediatrician taga-asot ni siya taga diin do to ka Merlin wa ko ka kuan kay sa drama ba taga Cebu City ra ba ka? Wala man ang imong address ni Bugibutang. So kung nara ka din sa Cebu City, natay mga pediatrician nga muhatag og mga immunization aning mga problema ha, no? So kung na immunize ning imong mga bata regularly, no? Kung kinsa may imong pediatrician, mas maayo gud unta kay an ounce of prevention is more than a pound of cure. Mga na ang kasagaran ng isulti nila, no? So, maghisgot lang gitingalita aning hangga in general. Ikaduhang pangutana, unsa ka tinuod nga nakaagi na og hangga dili na kuno matakdan o dili na mahangga. Unsa may explanation ani? So na maka-develop kag immunity, no? Or rather mawala na kung naa na ka anang nakaagi na karyana. Kini magong mo siguro ning hangga tikdas, no? Mao na siya, no? So ang pagkuan niya ani, ang pag-diagnose ani kung hangga ba gyud is laboratory. Sa ako may balan, duha ni ka klase nga hangga, duha ni ka klase na ay kanang standard nga rubiola, nya napoy kadtong German measles nga kadali ra tulo ra ka adlaw, no? Mag na mga skin rashes. Ako lagi siguro ning batbaton sa akong may balan aning mga hangga.
human sa pagbasa nako sa mga pangutana ni uban, no? Nadala pa nako sa doktor ang ikaduha na kong anak nga mao'y unang gihangga. Nakatumar pa og tambal apan iyang maguwang natakdan, wala musugot ang akong bana nga iadto sa doktor paimnon og tambal kay maayo ra kuno ang hangga. Tinuod ba unsa may kailangan? Actually wala may specific nga tambal kuning hangga. More on prevention and vaccination. O symptomatic treatment kung naay hilanat tagaag antipyretic unya kinahanglan nga dili siya ma-dehydrated, no? Dili siya ma-dehydrated. Sumara na. Sunod na concern, may ointment nga giresita ang doktor para dali mauga ang mga hangga. Apan niingon ang taga-pharmacy nga mas maayo kuno nga kanang may lain pang ointment, Dermatex, para kuno dili kayo muuwat unsa ka epektibo. Nga natay mga liniment o natay mga tambal nga makapalighten sa scars, no? So, kanang dili kayo siya maklaro later on, no? So, talking about hangga, tigdas man is Cebuano patingali. Of course, lantan, ubhon, maglisod ginhawa, nga gisip-on, nga ang mata, murag gipiskat, mapuwa, nga daay kanang murag butoy dia sa sud sa baba. Ang kanang gitawag na to og Koplik spot. Mao akong ma-associate, no? So kung gihangga ka, highly contagious gining viral man mga before sa magawa ang mga rashes. Before, pwede manaan na gani, less na ang kwan. Ang kung ma-expose ka, mga 2 weeks, diha makadevelop ka, matakdan ka. So, sa may mga komplikasyon nga sa katawag hangga. So, mo-develop ni siya mga air problem, mag-diarrhea. Yang uban na ni, kung malabian, maapektuhan ko ang mata kay nabi ang gitawag na to og conjunctivitis, no? Watery red ang mag-reddish ang imong mata. Unya in worst scenario mapektuhan ang covering sa atong brain, no? Nya magka-pneumonia ang uban. So highly contagious kining hangga, Merlin. So ilag kay bulo nga natakdan ang imong uban nga anak. So, ang kuan niya, kung balikon, wala ni siya specific nga tambal, kundi sa mga pediatrician, muhatag ni sila mga bakuna. Ano yung kuan? Ano yung problema ha? So, I hope nga na properly diagnose to, yung hangga, through sa mga pag-diagnose ng laboratory, na? Kanang iswab ba na sila? Na yung mga testing na, di? Sa kuka, inomdom na og unsay mga ngaan sa mga laboratory workup basta suwito kaya atong mga pathologists itong mga medical technologists iswab ni sila or antibody test na sila mga So balikon ako, highly contagious ning virus sa hangga before the rashes mo gawas. So very dangerous ni siya sa mga bata nga less than 5 years old. No, kay siyempre ang sa mga bata dili pareha sa mga dagko-dagko na. So wala gyud ko mo Merlin nga pabakunahan gyud ang mga bata. Suma sa advice sa attending pediatrician. Okay, so hinaut nakasabot ka sa speaker ni Merlin, no? Naglisod gyud ko tinuod kay di ba ni mo akong adlaw-adlaw nga trabaho ning pagpanambal og hangga. Mutan-on lang ko nimo about drug abuse kana expert kay ko na. Pero maning kamot og grupo ko, no? May nagian man gyapon ni mo mga ingon ani. Ngadto sa wa maswito nako, Dr. Rene Obra. Before ko nahimong psychiatrist, agi ko og general practice for many years, no? So manang napo koy knowledge about this. Ngayon ani nga mga problema. Okay? So, salamat kayo Merlin. Hinaut na kay nakutlo nga pagtulunan kong adlaw ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayon yung pagpaminaw sa itong mga RMN program. Taas katag-greeting din sa itong lugar. The best radio drama program nationwide. Proud kay ko ni Ana, no? With Atty. Eileen Bathan, no? Busy na kay sa attorney, no? Hinaut punta nga in the near future, makadungan migsibya diri sa atong radio station RMN. Okay? Again, until the next time, hasta la vista. Bye-bye!